Unang hanig mga tropa sa balitang nasyonal, gipahimug-atan ni House of Public Accounts Committee Chairperson o Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon nga walay gibug-aton o evidentiary value ang mga mikatag nga mga dokumento nga gibansagang Bersamin files nga naglambigit kang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa korupsyon. Sumala ni Ridon hangtod dili kumpirmahon ni kanhi Undersecretary Adrian Bersamin nga ang autentisidad sa nasangpit nga mensahe magpabiling kining triple o double hearsay. Bigula ang pamahayag sa magbabalaod isip tubag sa mga aligasyon nga mitumaw kalabot sa giingong pagbinayluay og mensahe ni Bersamin og Presidente Marcos kalabot sa mga kickback sa flood control projects. Sigon kang Ridon, angay muluwat og pamahayag si Ridon aron maklaro o si Bersamin aron maklaro kung himo-himo lamang ang maong komunikasyon. Gipamugos ni Ridon nga ang mga dokumento kinahanglang dili isipon nga actionable information sa bisan unsang investigative body gawas lang kung adunay klaro nga basihan sa gigikanan niini. Kahinuduman nga una nang gihimakak sa Malacañang ang nahisgutang mga akusasyon o gitawag kini nga walay basihan samtang wala pay lig-ong ebidensya.